Nakarumbot ka man ay. Pagrampaan man niya. At akamanan, pakilamanak man ano, di na papanakon. Ano taboy-buyaam? Biba ma. Bali kami no, makikita kami tre. Tumangtan ka nati dardarak, so makikita ka. Kunak no sa balya dito mang tangkunan. Siyempre, raman namin na din na, nyakamot to. Ay, Metringen, pa naman. Apay manong, Nakarumbot ka man ay. Pagrampaan man niya. at akamanan, pakilamanak man ano, di na papanakon. Ano taboy-buyaam? Biba ma. Kaya kayo mo buya. Alpas mo nga maming obrong di balayay. Una, adda kwartam tamanong. Ha? Kada. Apahay man ang kailangan. Kung naman ang itad mo amanong, agyaman ako jayon. Yung lalaki tating ubingan na yan. Tus, ano magatang natoy, Candy? Ay na. Pag yamanam kidya at datintod ko kanyam. Amom lang ako natambaya ko. Kapit pasalamat. Eh di thank you. Sige nga ro, ditakan. Siguro, galawad ka. Baka din naman papapanamon ha. Imbaga ka. Istorbo to, nagmait ki bubuyati. Ni Metringen sa ato ya. Metringen! Ampay palanet. Basta kami katloy. Ma. Di ka na baka madumpar ka ta. Ewan gayam, di manong mo, di pa Nakasarak ka? Mun palanet, amukon. Congrats ha. Sayang, siya ko mati masawak. Lahat po kaming kayat. Nya ka din angkal palanet niya. Madi ka pa'y maragsakan ta makaasawakan. Maragragsak ka man o, si kati masawak. Amamot nga si kati pangarap ko. Nya lakad din angkal palanet niya. Baka ito lang sangok ti pang pangarapam. Ke, karaman namin natin na. Kuna ako ni Kot. Kasta gajay dumduman ng lalaki, ato lang ti kayat da. Sa baliak Metringen, pangarap ng amin. Tal na ka man angkal palanet, agkasar ka lang arudan, kasta ka pa'y kinyak. Sa bali kami no, makikita ka Metringen. Tumangtan ka nati dardarak, so makikita ka. Kunak no sa balya dito mang tangkunan. Siyempre, raman namin na din na, nyakamot to. Kakamanlatan ng kalpalanit, baka no agpasikil ka pa'y tako, makabaso lakpay. Tatak pigal si Riksikil Metringen. Gagawid do, taywar mo atan. No kaya't mo ti katungtong, di ni manong ko na eh. Di ta ka manlatan. Nagbait talaga di pagbagi ni Metringen eh. Nagsayang eh. Guys, natabibiyam. Lumong na pa ikaw. Di ka tayo. Guys, may tabi-buyam kayam na eh. Makarta, nagputo ta piston eh. Tinilinong. Ate mo, tisto mo ka. Pus ko, Pepe. Ang ta. Tang. Isang. Kam. Yung lalaki tato yun, nagkasawa lagaro, nagbuya pa ilaan. Una, kailangan ka ta. Bilis, partama na eh. Madalang kabit ka rin sa kayo na eh. Focus di sa ba? Tini, tawon ta. Ta. Pa. Tawon tao. Ano ta Tagalog? Ano na? Nagpindas nga papayatan, Tres. Kurso na mo lang ata. Ate mo, kurso nata ako dati. Isang nagbibuya ako eh. Putaw.
Nice. Ay, ano ka ba? Sabi ko na nga, Barbie eh. Kabisado ko kita na itsura eh. Sis, madim ibagbagat sa bali ah. Kanya talang datoy. Wan sis, madi ka madanagan. Siyak gayam ni Metring. Si kaananagan mo. Berto sa umaga. Berta sa gabi. Taga din no kamat sis. Diyan lang ako, sis. Sa Purok Subo. Barangay Chupape. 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 Kakaiba naman yung barangay mo sis. Barangay Chupape. Adi araw-araw ko nang papasubo. Oo naman, sis. Gusto mo, pasyal tayo doon. O sige nga Rod sis, tara na. Tara na, sis. Sigurado ako magugustuhan mo doon sa barangay namin. Chupape!